So kini ato ang challenge karon mao na sa disiya ang Bisaya to English challenge pero kinds of insect. Parte ni siya sa mga insekto. Kung sa insect ma'am, kanat China ma'am? Dili. Nakaso ng insect re? Dili oy. Insekto, Mga mananap ba? Ma'am, insekto ay pakto. Insekto. Ano yung uway? Pakto. Kung sa ganito tungkol, ma'am, lecture. Bisaya to English challenge. Okay, Englisho ninyo ang mga mananap nga ako ang litokon. sige ma'am. Sige. Karon wala na gapoy premyo, grado ra gyapon eh. Graduan na minimo. Yeah. Grade 3 na ni siya, ma'am. Ha? Grade 3. Grade 2 pa. Oy, wala pa ka-graduate. to ma'am, kanang maka-kuan man maka-grade 3 na tani. Ana. Yeah. Una, tatay episode gihapon, last Ernesto Sambuca na gihapon moy 5 seconds sa pagunahuna sa answer. Yes, ma'am. Okay. Una, tatay episode. Buwa mo to. Unsa may English sa apan-apan? Panapan? Apan-apan. 1. Caterpillar? Wrong. 2. 3. Rooster? 4. Pangloy? 5. Hey, alam mo koy. Ma'am. Unsay English sa apan-apan? Apan-apan? English, hindi, ma'am. English on ninyo. Hindi, pwede na tuma. 1. 2. Ipin. Ha? Ipin. Ipin eh. Wrong. 2. 3. Ma'am, pwede balik ma'am? 4. Cattle. Ha? Cattle. Wrong. 5. Be, totong tuksok. Ma'am. Unsay English sa apan-apan? Apan-apan? Muncher. Ha? Muncher. Ano na monster man na? Apan ka kabayo ah. Nagana am da. Apan-apan gani. 1. 2. Sa to. 3. Church. Ha? Church. Ha? Church. Si Church. Church. Wrong. 3. 4. 5 na sa. 5. Ma'am, repeat kayo ito, ma'am. Unsay English sa apan-apan? Apan-apan. Kanang Ino tara ba kay kag tupiron ha? Kanang apan-apan. Pakita sa ito pa. Ma'am, pwede na estudyante yan ito. Ano na nga naman ay mong tupir nisto? Ay, third eye ko sa loyo. Ako lang kuan ni ma'am gidesignan ba? Sige. Apan-apan, ma'am. Apan-apan, English apan-apan. Apan-apan. Ipin-ipin. Wrong. 1. Atimos. 2. To pa no? 3. Kuan, ma'am. Apan-apan. Gitaw mo na siya kung kanang apan-apan kung kanang mura magyapon na siya kanang Castle. ko na kung sa apan-apan 5 na sad. Pwede 5. Sige, tagatapog chance. Grasshopper. Ha? Grasshopper. Correct! Grasshopper. 1 point ako, mama. 1 point. Tatay Pisot. Next. Ali mo koy. Alimokoy. Ma'am. Unsay English sa buyog? 1. 2. Sa English. Sing be the bisong under the lobot. Ha? Sing be the bisong under the lobot. B. Ha? B. Correct, B! Next! Totong tugsok! Ma'am. Unsay English sa amigas? Megas. Wrong! Ikot. 1. Megas. 2. Whisper. Ha? Whisper. Ano na whisper man na? Gagmay man na ang megas. Oh, yeah, whisper day. 3. Megas. Sa English ang megas no? Oh. Dragon fruit. Wrong. 4. Dragon air. 5. Ernesto. O sa repeat to, ma'am. English sa amigas. Amigas. English ang megas. Di ba? One man na. English sa amigas. Kuting mang. Nariabag. Wrong. 1. Kay
ang umigas mo maak imo man ang kuting Oh, kuting gut. wrong na siya. Ah, Dagko wrong, man na ay. siya. Wrong. Pila pa to ma'am? To. So, ang ang English sa Amigas. amigas one ma'am kanang 3. antik ma'am. Wrong. Amahan na sa amigas. Oh, 4. 5 na saan? 5. Tatay Pisot. Ant. Ha? Ant. Oh, ant. Ant ang amigas. Sa kuwan, 2 points. 2 points. Ako itong kumpleto Ang antik. sakto to kung andyan ma'am, ant pa to primero. Ay. Dili mo go. Di, alay mo koy. Ma'am. Next. Unsay English sa bakukang. Jollibee. Ano na Jollibee man na? Wrong. 1. Bakuki. Na wrong. 2. Bakil. 3. Takang. 4. Upaw. 5. Totong tugsok. English sa bakukang. Ernesto Smoka. Bakukang na. 1. English sa bakukang. 2. Rabong ko. 3. Kokosain. Ano sana? Ha? Kokosain? 4. 5. Ernesto. Ma'am, English sa bakukang. crocodile. Ha? Nayabag na. Bakukang na crocodile. 1. Bako kang ma'am. Oh. Mura man ang kanang bako kang ug itom na siya. Mura man. Oh, itom. Oh. 2. Mura siya yung kuan man mo kuha man na mo lupad mo siya. Tre. Kanang ungos kagabion. 4. 5 na dyan. Ayo, Tatay Bisot. English sa bakukang. Akong grado ani. Cockroach. Ha? Cockroach. Wrong. 1. Cockroach. Bakukang. Oh. Bakukang. 2. Cockroach. Sura sa nimo. 3. Wala ma'am. Ha? Pass. As. Tali mo koy. Yaman na siya na. Mana. Ang English sa bakukang beetle. Bitok di ay. Dili beetle oy. Dito siya. Beetle. Bitol. Ah. ba? Dito. Next. English sa anay. Kini klaro ni. Anay. Ah. Na ada siya mong opre. Di man bisaya nang anay ma'am. Bisaya ng anay. Lolonggo na ang kaon anay. Ah, anay baka ka na mangutkot sa inyohang mukaon sa inyohang balay. Ay ka palbala pa. Ilay ko po. 1, Anay. 2, Sura sa nimo gipagkuan man. Small ant. arong, 3. Small ant. Antoy. Ha? Antoy. 4. Oh. Wood Ha? woodworm. Wrong. 5. Balik mo koy. Ma'am. English sa anay. Anay. Oh. Street dancing. Ha? Street dancing. Ano, street dancing mo na? Mag-knockout na sila, mag-street dagang sunod. Wrong. 1. Sumpot, ma'am. 2, Kuan parit. 3, 4. Sa pasigarbo subo naman. 5. Totong tagsok. Ang kuan ha. Tatay Piso 2 points, ali mo koy 1 point. Ya, kamong duha 0 gihapon. Oh, anay English sa anay. Ay chairs. Ha? Chairs. Cheers. Kahoy ba? Naman na siya puyo kahoy. Wrong. Kana sana chairs ng kahoy. Diyan ay. 1. Ha? 3. 3, 2, Electric pan. 3. Anong sa? Oh, na. Sinuhan mo, sinuhan na. Anay. Alam mo ito ko, ah. Bukbok. 4, Bukbok man. 5. Ernesto. English sa anay. English sa anay ma'am. Ah. Kanang anay magni siya sa mga Ana siya sa mga balay-balay. balay ya. Lamas kahoy. Kahoy. Kuan ma'am kanang good lamber kukulamber. Na, nayabag na.
Mukaon man na sa lubi. Oh, pero an English anay dili sa lubi. Aw, sa to mga ang anay mo anak mo na sa lubi. One. Kulamber. Aw, good lumber. Two. Kulamber day. Ate padong na sa 5 sa. 3. Unsa day Pas ma'am? ko ma'am. Pas. Ang English anay termite. Termos di ay. Si Ano sa to? termite di kay termos. Next. Sura. English sa langaw. Langaw. Oh, Langaw. Butterflies. wrong. 1, Langaw. 2, Langaw. 3, Butterflies. 4, 5 na sad. Flying bee. 5. Flying bee. Wrong. Langaw. Next, alimokoy. Flying bee ma'am. Wrong. Ma'am, Kwan. English sa langaw. it's same. Ha? It's same. Unsa itsem? Mukaon man sila simhoton. Mukaon man sila simhoton. Muna it's same. Wrong. 1, 2, Lawyer. 3, Sao na eh. 4, Musket. 5. Sa muskit. Lamok kay imong Tagsok. Ma'am. English sa langaw. Langaw. LM. Ha? LM. Sa ilim. Langaw. 1. Ano, LM man. Langaw. ko. Naday aim ng langaw. LN. LM Ma'am, ma'am kay 2, Monserop. 3, 4, 5 sa 5. Ernesto. Wagi mo kay kuan ina ng English sa langaw. Langaw ma'am. Oh. Piangaw. Ha? Nayabag na. 1. Dili ay. Wrong. Langaw, 2. Oh. Alagong. Nari samot. 3. Imong naong ay murag lagong. 4. 5. 5. Ang English sa langaw, fly. Manam ta ko. Fly high butterfly. Flying bee mo. Fly ra, fly. Fly di ay. Ah. Flying bee. Next. English. Sakto bitaw to ko man flying bee kay ang in English sa langaw fly. Fly. O nga na may bee. Moton lang kay ang bee man. Ay, dilay. Ito ko no. English sa Alindanao. Wala helicopter. Ha? Ano na helicopter man na? Alindanao. Helicopter. Ano na helicopter man na Alindanao? Ano ba lagi ko ang design sa helicopter na Wrong. 1. Unsaon dyan? Unsaon? Ano yan, ma'am? Langaw. Oh, Alindanao. Alindanao. Flying butter, ma'am. 2. Ha? Flying butter. 3. Eh, aga kay Oh. disturb ko nila. Gidisturb mo? Ah. Alindanao. Oh, Alindanao. 3. Helicopter mo guna siya ko. 4. Fireflies. Wrong. 5. Buang, sayo na. Next. Alim mo ko, ang English sa Alindanao. Butter dog. Ha? Butter dog. Ano na, butter dog mo na. 1. 2. Grass pit. Ha? Grass pit. 3. Water lie. Water lie. 4. Fly gear. 5. Tagsok. Ma'am, English sa Alindanao. English Alindanao. Ah. Tabanog. Ha? Tabanog. Wrong. 1. Flying butter. 2. Flying butter. 3. Butterfly. 4. Fly butter. 5. Ilisdi ang butter. Kuan. Kuan na siya ganito. Ako anto ang butterfly. Ilisdi ang butter. Fly. Oh, in English, Alindanao. Fly water. Fly water. 1. Kisa may mong gikuan ma'am. Ikaw. Si Ikaw. Ngano si Toto man tubag. Okay, ikaw. 1.
Tawag ka sa ko, ma'am. Okay, Ah, ako. Ernesto. English sa Alindanao. Ang English, Alindanaw, ma'am. Oh. Kuan, ma'am, kanang, muna gitawag og bird. Ha? Bird? Oh, bird, kay mulupad ba ng Alindanaw? Wrong. Ang bird, mulupad ba na? Butterfly man to katotong. Oh, lisdi ang butter. Fly na lay bilin. Ilisdi ang butter. Butterfly. To. Fly away. Na. Butterfly. Ha? Butterfly. Ilisdi ganin ang butterfly. Kuan, ma'am, kanang, 3. ay, lisdan ko ng, kuan, ma'am. Ilisdi ang butter. O, kanang butter, ma'am. Ikuha man tana sa, kanang, Oh, pan. paan, kanang, Pilat. ay, si kuwan kay, mag-inom daw. 4. Puta ng palaman, kaya ka sa insekto, nagtapik. 4. Narong ko, ma'am, ay. 5. Dragonfly. Dragonfly de ang in English and dana, ma'am. Oh, dragonfly. Next. Ayo ores, one sir eh. Bitin. Order sa mga English sa ulod. Kana caterpillar. Correct! Caterpillar, 3 points. Points ako. Last! Caterpillar. Say worm. Go. Nga na worm man ang ulod. Ang worm, wate. Next! Gusto, ana. Last! English sa ok-ok. Bungo sa ok ni mama. Ana. Kakros. Ha? Kakros. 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 Takros ko no. 1. Kakros. Ha? Kakros. 2. Kakros. 3. Sa ma'am. Saro nga jog litok. Kakrots. Ha? Kakrots. Correct! Kakros! Okay, graduhan ako. Tata episode, Zero, me. 95 ang grado. Yes. Kami Ali mo koy, kay naka 2 points, 90 ang grado. Kamong duha kay 0 points, 60. 70 ang grado. Tibogol. Ha? Di sa sila ka-graduate pag di may ka-graduate. Oh, mo gani. Nga po na sila. Oh. Mag-among ni mo sa mga bright.